negosyo sa duha ka tagpong developers sa nasod ang bugtong misablit og 10 billion pesos nga bid alang sa 26 ka hektaryang luna sa SRP. National Nutrition Council may pahimangno nga ang mga bata ug hamtong sa Kabisayan nag-anam na og panambok. 40 anyos nga amahan gireklamo nga nanglugo sa iyang 14 anyos nga anak. Mga taxi drivers seminaron sa Department of Transportation alang sa pagpangandam sa APEC Summit. Mga ihong lahoy nga dili ipakuha sa ordinansa sa lalawigan ipamaligya sa merkado sa Dalagit. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlong Martes, petsa 30 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na yung hatod ang masa yung pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Ang dagan sa Trapiko, Georgia, mao'y usa sa nakitang problema sa mga local organizers alang sa umaabot nga APEC Summit. Ilang nahuna-hunaan ang posibleng pagpatuman sa color coding sa mga sakyanan. Samtang ang Department of Tourism Region 7 Glen mo seminar sa mga taxi drivers alang sa insaktong pagtratar sa mga pasahero nga mudag sa unya sa APEC. Jinky Rosit, Sugindimi. Atol sa sinima na nga panagtigom sa mga local organizers alang sa APEC Summit, gipahibaw sa mga labaw sa Police Regional Office 7 nga planchado na ang security preparations nila alang sa pagsugod sa APEC meetings karong Agosto. Din magsugod nagpangabot ang mga international delegates dinhi sa Sugbo. Ilang gipresentar kaganiha ang tanan nilang plano pagsiguro nga luwas ang tanang mutambong sa maong dako nga kalihukan. Apan usa sa gikabalakan mao ang kahuot unya sa dagan sa trapiko. Mao nga mitumaw ang sugyot sa posibleng pagpatuman sa color coding o bakaha number coding scheme sama sa kauluhan. Matud sa sitom, tun-an pa nila kini kay angayan kining moagi og public hearing. Tungod kay applicable siya sa ubang nga mga cities pero dinhi sa Cebu is wa pa gid na masukad nga atong na-implement. So muna nga nakinahanglan pa siya og dugang study. Ang DPWH sa ilang bahin mi pahibaw nga sugod karong alas 5 sa hapon ilang gimando ngadto sa tanang telecommunications company ang pagsuspindi sa tanang excavations nila daplin sa dan hangtod na sa APEC Summit. Samtang ang tanang road widening, repair ug rehabilitation hunungon sab usa ka semana sa di pang kalihukan. On road works, meaning construction works, rehabilitation and repairs on the APEC route will be suspended at least a week before August. So that would be the last week of July. Makigtagbo sab ugma ang Department of Tourism sa unang batch sa mga taxi drivers aron subling painumduman sa saktong pamatasan ilabi na kay daghang bisita ang gitakdang moabot sa Sugbo nunot sa APEC Summit. Matud sa Regional Director sa DOT, kinahanglang painumduman sila nga kanunay maabi-abihon sa mga pasahero mapalokal man o langyaw. Angayan sa milang imintinar ang kahumot ug kalimpyo sa ilang taxi units aron way ikasaway ang mga bisita. Lakip nga ilang timan-an ang paglikay sab nga mag-overcharging ang mga taxi drivers. Jinky Rosit, News 5. Gihulagway ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella nga maayo ang resulta sa iyang pagpatawag og tigom sa mga building owners kagahapong adlaw. Diin ilang gihisgutan ang seguridad sa publiko kung ugaling dunay motumaw nga emerhensiya sama sa linog, bagyo ug sunog. Gikalipay ni Labella nga dunay insaktong precautionary measures ang mga building owners ilabi na sa gitukod nga tag-as nga building sa Dakbayan. Lakip sa mitambong kagahapon ang Abuites, Philinvest, SM ug ang nanag-iya og mga pribadong tunghaan. Bugtong wa ni tambong ang tag-iya sa Horizon 101 din giulagway nga maoy labing taas nga building nga nagbuntaog sa may General Maximum Avenue. Matud ni Labella, mupatawag pa siya og laing tigom ug sigurado na nga sunod makatambong na ang nagdumala sa maong building. Nga atong nadunggan ang ilang mga precautionary measures, ilang mga sprinklers nga highly technical yun, no, highly technical kaayo nga gamay lang nga dunay classification sa mga smoke nga mo emit sa tagsa-tagsa ka mga units nya doon na sila program. Ang ilang tanang mga members, tanang crew, tanang employees are already trained. Every now and then there are drills unya gitudluan sila unsaon pag-guide, and there are even a specific elevator only for the purpose of emergency situation.
Gisalikway sa kapulisan nga dunay kalambigitan sa politika ang ilang gihimong pagpangronda batok sa konsehal sa Barangay Mambaling nga nalambigit sa illegal swertres operation. Ed Cañete, Suginlimi. Sa wa pa musulod sa natad sa politika, daana di ang gimonitor sa kapulisan si Barangay Mamaling Councilor Rogelio Atilio gumikan sa iyang kalimigitan sa illegal nga sugal nga swertres. Matod pa ni Police Superintendent Romeo Santander, ang hipi sa Cebu City Intelligence Branch nga kapina sa duha ka tuig silang nakadawat og reklamo bahin sa binuhatan ni Atilio. Naglisod sila sa pagmatuod ni gumikan sa mga CCTV camera nga gimonitor palibot silang panimay sa Sitio Abocado sa nisgutang barangay. Sa una, nag-venture ni Sheikh Beji Carrera video Carrera machines. So, dili ko din yung matawag ng politicking behind sa pag-raid. No? Lugay-lugay na po siya ni venture aning legal business. And then, sa gingon ako, nanan siya target list na to. So, it's quite far from his imagination nga politicking behind na. Dugang ni Santander nga ilang gisusi ang political background ni Atilio ug nasuta nga usa kini ka first timer ug independente siya niadtong nagpapili pagkakonsehal sa barangay. Mao nga dili pamulitika ang gihimo nilang operasyon. Number 3 siya Number 3 siya sa to ang listahan na to. When it comes to Cebu City lang. Sa Cebu City na? Cebu City lang. When it comes to illegal gambling. Ed Cañete, News 5. Mga sakop sa Cebu Provincial Police Office giseminar sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission aron sila matudluan sa angayang buhaton aron dili madismiss ang mga kaso nga dunay kalabutan sa illegal drugs. Ang sa katapusang adlaw sa seminar nga gipasiugdahan sa Executive Director sa SIPADAC, kini miingon nga kinahanglan mahibaw ang mga pulis sa chain of custody ilabi na sa proseso paghupot sa mga ebidensya na matikdan sa SIPADAC ug sa Prosecutor's Office nga kasagarang kaso madismiss kay wa nila maserve og tarong ang mga ebidensya nga maoy magpalig-on sa kaso. Apan giklaro sab nila nga dili basehan ang kakuwang og testigo aron basta na lang mabasura ang usa ka kaso. Kinahanglan kami tag handbooks. We gave them a handbook. Kung unsa na din na para ilang masundan. Sugod jud panakop, hantod jud file sa kaso. Upat na ka police station sa Cebu City Police Station Office ang mipalambo sa ilang ratings bahin sa drug operations. Ila kining nahimo pinaagi sa familiarization sa ilang areas of responsibility. Suginlimi, Ed Cañete. Tunga na lang sa 8 ka police station din sa Dakbayan sa Subo ang mipalambo silang kapasidad kabayan sa pagpanakop sa mga nalambigin sa ginadili nga drugas nga ubos sa ilang area of responsibility. Sagad sa mga police station commander, mitug-an kang Cebu City Intelligence Branch Head Romeo Santander nga ang familiarization sa lugar maoy ilang gipatuman aron sayon alang kanila ang pagmonitor. Among the 8 police stations, although nanay mga developments or improvements towards performance nila when it comes to operations against illegal drugs, half of them although may step up na so still we are going to validate also katuig lang mga operations na gikanda, so hoping lang na to those stations po nga wala pa kayo far below the performance nila, siguro there's still a week pa for the finality of the assessment. Sumapa ni Santander nga mas labing maayo nga ang pulis nga madistino sa usa ka police station puro mga bago aron sayon alang kanila ang pagmonitor sa ilang lugar og di sab angayan irason ang kagkuwang sa ilang personahe. Giawhag ni Santander ang tanang hipi sa police station sa syudad nga ang pagpasaka nila og kaso ngadto sa ilang mga dinakpan ilabi na kung mahilambigit kini sa ginadili nga drugas, kinahanglan nga makonbikto gyud kini sa kaso nga ilang ipasaka sa korte. Mas maayo kung bag-uwi ka sa kalugar para at least man lang you have part of the challenge siguro nga mukuhan ka, work hard ka kaysa mingunta nga okay ba na pa na nitapita which is what Ed Cañete, News 5. Mga ihong lahoy nga gidili ang pagpanakop sa usa ka ordinansa sa lalawigan nakit-an nga gipamaligya sa merkado sa Dalaget.
Andrea Patanya, Suginimi. Lahoy dog sharks. Mikatap sa social media kining mga litrato nga kuha sa Facebook user nga si Donna, diin makitaan kining juvenile sharks nga gipamaligya sa pampublikong merkado sa lungsod sa Dalaget. Daling gi-share sa grupong Marine Wildlife Watch of the Philippines ang mga litrato nga kuha ni Donna. Ang mga iho sakop sa dog shark family o lahoy sa Binisaya. Kinumduman nga bag-urang mikatap sa social media ang pagpamaligya og iho sa bantayan. Nasagmuyo ang Oceans campaigner sa Greenpeace Philippines, Vince Sanchez, kay wa pa di ay maundang ang binuhatan ug duna pay pagpamaligya ni ini sa Dalaget. Ubos sa revised provincial ordinance si board member Thadeo Owano, gidili ang pagtinir, transport o pagpamaligya og bisan unsang matang sa iho sa lalawigan sa Sugbo. Subling gipasabot ni Sanchez nga angay protektahan ang mga iho kay dako silang importansya sa ecosystem sa kadagatan. Dako kay siya og impact sa atong ecosystem. It will, kung mawagtang ang sharks, the rest of the species nga atong gipangkaon daily, mawagtang pod siya og appeal. So dako siya kanang contribution sa food security diri sa tuwa. Sa phone interview kang Dalaget Mayor Ronald Cesante, gikumpirmar ni ini nga gipamaligya sa ilang public market ang mga juvenile dog sharks apan igo ra kuno kining gipang deliver didto ug sa kadagatan sa laing lungsod kini gipanakop. Wa na nila makit-i sa merkado ang mga juvenile sharks sa litrato apan duna sila'y nakumpiska nga 5 ka kilo nga iho nga dagko na sa maong merkado. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa Dalaget aron pagsuta kung kinsa ang angayang manubag ni ini. Samtang tagbuon sa mayor ilang public market administrator ug sakop sa Local Environment Regulation Division karong hapon aron sabutan ang pagsumpo ni ining binuhatan. So we're trying to make sure na lang muna some sort of preventive measures nga di na mausap, no? And then making sure that the people who morning fish nini would also know that's illegal. Ugma magtapok sab ang mga sakop sa Cebu Anti-Illegal Fishing Task Force ug mga mayor sa lalawigan aron tukiun kung unsa ang epektibong pamaagi sa pag-implementar sa Shark Ban Ordinance ug pagdugang sa silot ni ini pinaagi sa pag-incorporate ni ini sa National Anti-Illegal Fishing Law. Karong Biyernes buhaton ang pag-aprobar sa maong implementation plan, lakip na ang pagdeklarar sa 11 Shark and Ray Sanctuary dinhi sa Sugbo. Mato ni Sanchez, nakasabot sila nga dunay higayon nga di tuyuon sa mga mananagat nga makapanakop og iho sa ilang pukot ug kung mahitabo kini, di nila angay ibaligya ang ilang mga madakpan. Nag-area nila sa pukot, kung buhi pa ang kanang shark, sila hagin ang ibalik. Ikaduha, kung patay na gid siya, ang pinaka-importante nga himuon nila, i-land ang tibuok sharks and then i-report sa local government units, i-report sa market authority because we need to have a data or record kung unsang klase ang sharks nga nagland din ha. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7 mipahibaw nga ang Provincial Task Force Gyud mao'y responsable sa pagpanakop sa mga violators sa Shark Ban Ordinance apan andam silang muabag ni ini. Because BIPAR is also a member of the Provincial Task Force. Siguro sa enforcement sa Blaod, naapod mo yung sister mo suportar. Sa laing bahin, gipaybaw sa BFAR 7 nga padayon gihapon ilang red tide toxins advisory sa Dawis, Bohol ug posibleng mulan at pagyud kini ug pipila pa ka mga semana. Andrea Patenia, News 5. Duha ka kasong rape ang giatubang sa usa ka 40 anyos nga amahan. Human pa sa nginling nanlugo sa iyang 14 anyos nga anak. Ed Cañete, Suginlimi. Nagtabon siyang jacket kining 40 anyos nga call center agent human siya gidakop sa kapulisan sa Cebu IT Park ganihang kadlawon gumikan sa 2 counts of rape. Ang iyang gibiktima mao ang iyang 14 anyos nga anak mismo. Gihimakak ni adlawon ang aligasyon sa iyang ugangan nga mo'y gisumbongan sa iyang anak kay nahadlo kuno sila nga mopasaka siya og kaso sa iyang asawa nga miuban og laing lalaki. Una, ganun buhaton mo sa mga anak na mga padako pila ka tuig. Ang duda na ka na, ang asawa ka nung aduna sila lang kapuyo. Tingnan ginahadlok sila na kung mukiha ko nila na nagpipuyo sa glaing.
Dunay dalang warrant of arrest ang kapulisan sa Cebu City Police Station 2 nga gipanguluhan ni Police Chief Inspector David Senior. Gi-issue ang warrant of arrest nila ni Judge Benvenido Saniel sa RTC Branch 20 ug Judge Jose Nathaniel Andal. Way kagubot nga mitumaw sa ilang pagdakop kay ilang giatol nga break time ang pagdakop sa suspect. Nakarga na siya sa gatong top 10 most wanted sa station level na ni-qualify ang kategorya niya. Ang suspect ila nga usa sa mga top 10 most wanted person sa police station level, kasamtangang gibilanggo sa silda sa police station 2. Ed Cañete, News 5. Gipahigayon kagabi ang 11 Gawad Tugas Awards Night sa Department of Environment and Natural Resources 7 din ilang gipasidunggan ang nagkalain-laing ahensya, local government units ug non-government organizations. 8 ka awardees ang gihatagan niini nga naglakip sa mga sakop sa media nga misuporta sa tingwa sa DENR 7 alang sa effective environmental management and development. Lakip nga nahatagan og plaque of recognition ang TV5 Cebu. Tulo ka mga real estate developers mitambong sa bidding sa mga yuta sa SRP kaganiha. Apan usa lamang ang misubmit og bid alang sa 26 hectares nga yuta sa SRP sa kantidad nga 10 billion 9 million pesos. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Untop alas 10 kaganihang buntag hingpit ng gitakupan sa Technical Working Committee ang bidding sa 26 ka ektaryang luna sa South Road property kun SRP. Sa sayo pa, 5 kadagkong kumpanya ang nagtinguhang moapil. Apan atul sa actual bidding kaganihang buntag, 3 lang ang nagparehistro nga mitambong nga naglakip sa Ayala Land and Cebu Holdings Incorporated, SM Prime Holdings Incorporated ug PhilInvest. Ang PhilInvest ni pasabot nga di sila interesado. Hinungdan nga wa sila ni apil sa bidding. Samtang ang SM Prime Holdings Incorporated niingon nga nakig-uban ra sila sa Ayala Land and Cebu Holdings Incorporated. Tungod niini, maisip nga loan bidder ang Ayala Land and Cebu Holdings sa luna nga adunay bid nga 10 billion 9 million pesos sa tag 38,000 pesos kapin matag square meter. Matud sa kadagkuan sa Ayala ug SM, nagkasabot sila nga magtambayayong alang sa pagpalambo sa SRP ug di sab kini mao'y unang higayon nga nag-tie up sila. It's really a good thing to have two of the biggest companies work together for the improvement of whatever that we can contribute to the development of Cebu. So I guess, there's always something positive for a synergy between the two parties. And we are very, very thankful to Ayala giving us this opportunity to tie up with them too. In many other projects, so we have open lines like in the Ortigas development and other developments as well. So as the big developer, as the two biggest developers here in the country, it makes sense to have synergies with each other, and considering that we're also seriously expanding, both of us are expanding here in Cebu. So we think it's a very good bid, and we're very fortunate that we won the bidding this morning. Matud ni tumaw sa SM nga na silang master plan ang paghimo og arena nga usa sa gikonsiderar nga venue sa FIBAT karong 2019. The SM has the intention of putting up the arena in time for the FIBA, and we want to bid for the FIBA, and I think outside of Metro Manila, Cebu probably would be the best alternative area for out-of-town games for the FIBA. I think that's going scheduled next year if I'm not mistaken. Yes. Wa mi ma-surprise na kay these are big players, and there are a lot of precedent in the bidding in Manila that these two companies partner in some of the biddings in Manila. We've heard that. So pag ingon nila karon nga they are in consortium, we were not surprised. In the history of Cebu City, this is the first, the highest collection collected in just one day. That's 1.1 billion richer ang Cebu City. Matud ni Dalos, 12 usa ka buwan ma-award na ang kontrata sa Ayala ug mohatag kini sa city government og 50% sa 10 billion pesos, samtang ang katunga niini
bayaran sulod sa tulo ka tuig hangtod 2018. Bisan sa gipalabang nga resolusyon ni Konsehal Bibs Andales sa miaging simana nga nagbabag sa bidding karong adlaw wa ni makapugong ug nadayon ang bidding. My legal opinion is ang ordinance and resolution complement each other. It is not against each other. It complements, you know. Sayang kayo. Anyone, any ordinary person, not even a student of law, if you read the two measures, the ordinance and the resolution, there is no conflict. It complements each other. I've pointed out that there is no substitute for a public bidding. Open, continuous, fair, and competitive, and that it is the city, the owner of the property, that dictates the price, as differentiated from an unsolicited proposal. Because an unsolicited proposal, it is less public, less competitive, less open. Because ang magbuot, it's the seller or it's the buyer, the locator that dictates the terms of reference, the price to be paid. Unya kanang unsolicited proposal, that is maunang pirming gigamit for kanang mga projects which are new, nga requires new technology like a BRT, like LRT. But in the case of sale of lot, it is an ordinary process which requires competitive, only open and participative public bidding para Gipakita usab ang checking nga 1 billion kapin isip 10% sa 10 billion nga gihatag sa Ayala ngadto sa syudad. Matud ni Cuevas nga muduso na siya og supplemental budget sa sunod sesyon sa City Council nga 250 million pesos. Ang 78 milyones pesos nini alang sa budget performance enhancement incentive sa mga kawani og opisyal sa City Hall, samtang ang habilin alang sa ubang proyekto sa syudad. Ray Pasaporte, News 5. Nang huwam og kahayag karon nahimo ng iwag sa kadaghanan. Kini ang istorya sa bata kinsa nagtrending sa social networking site Georgia. Gani miabot na sa 2,000 ka share sa Facebook. Imagine 2,000 shares, no? Ang iyang litrato human kini gi-upload ni Joyce sa Torrefranca, usa ka tinunan sa Cebu Doctors University. Sa mga hulagway glan makitaan ang batang lalaki nga nagtuon sa sidewalk at bang sa CDU kilid sa usa ka fast food chain aron makabasa og makahimo sa iyang assignments. Aron mas mailhan nato ang bata, sugid nimi Andrea Patenya. 9 anyos ug estudyante sa grade 3 sa Subang Dako Elementary School, si Daniel Cabrera. Siya ang bata nga nagtrending sa social media sud na sa pipila ka adlaw ug nahimong inspirasyon sa kadaghanan. Wa sila'y kuryente, mao nga magpaduol si Daniel sa fast food chain matag gabii aron makatuon uban sa iyang kahoy nga bangko. Naninda og pungko-pungko ang iyang inahan nga si Christina sa sidewalk ug sa tindahan na sab sila mga tug sa iyang mga anak matag gabii sa may North Reclamation area. Ang anong magtuon man ka dito sa Kilid's Macdo? May suga sa buha. May suga? Nya. Anong magtuon man ka gabi? Nasa man sir ka buntag. Ano importante man magtuon ang tao? Para bright. Para bright? Sa man im gusto, di na kaga magpuyo sa dan? Ano man? Wala mong nabalay ko na. Isod kaya. Nagpasalamat lang ko sa iya na nakusente siya siyang pag-study. So, kanang ang akong gusto siya na makatiwa siya sa eskwela. So, sa iyang pagtuon para lang sa iyang kayuhan. So, pagkakayuhan namo. Daghan ang nakadaig ni Daniel, mao nga nag-abot-abot ang mga hinabang alang kaniya sama sa bagong bag, school supplies ug mga duwaan. Gihatagan sab siya ni Father Carmelo Jola ni ining kwintas nga dunay pendant ni Senior San Jose nga gibendisyonan mismo ni Cebu Archbishop Jose Palma. Nakadawat sab og gasa si Daniel gikan sa Alagang Kapatid Foundation sama ni ining bagong bag, mga libro, notebooks, t-shirts ug sapatos. Thank you. Sa TV5. Yaon sa man na mas inspire ka magtuon pa kagtarong doon. Ano magtuon ka? Gamit sa tao na.
Gawa sa pagtungha sa public school matag weekdays, moanisab sa Barangay Subang Dako Center si Daniel matag Domingo aron mo appeal sa kids kun street kids program sa maong barangay. Naglangkob kini sa 35 ka mga batang libud suroy, children in conflict with the law o mga batang gipangbiyaan na sa ilang mga ginikanan. Sa maong kalihukan, liguon ang mga bata, tupihan, pakanon, tudluan og ampo ug ipaubos sa mga lectures. Bilib si Kapitan Ernie Kang Daniel, mao nga mas nahagit siya nga ipadayon ang maong programaha. Ma-feel nila nga somebody cares for them. Unya nga kanang ma-feel nila ang familia, no? The family. Duna sab sila sports activities nga gipanguluhan sa kapulisan ug gani dinhi nakakuhag ideya si Daniel nga buot sab niyang mahimong usa ka pulis inigdako niya. Mga pulis ko. Kay? Nagkagatan sakman na kawatan. Mo ba? Dili mapugnan na, dili makitaan. Punta nga, pila hektarong, at least nga, matuman nila ang pandoy nga sa pulis. Tuod man di pa matudan ni Daniel nga dili babag ang kangit-ngit o ang kakabus sa edukasyon, basta anaa lang ang kakugi ug ang dedikasyon aron mulampos. Andrea Patenia, News 5. Iwag yun sa That kadaghanan. seriously made me teary-eyed. Despite ba sa kalisod sa panahon ba, doon naging mga mayang panghitabo gyud sa atong katiling ba, no? And I hope this serves as an inspiration to all the other kids who are more blessed than he is. Ug ang mga ginikanan ba nga mayusad mugiya sad sa ilang mga bata, ug ang kaning mga concerned citizens, no? Imagine doon na din ay maong programa diha sa Subang Dako. I commend ang atong mga officials sa Subang Dako. Very good. I hope that maybe eventually that would lead na sample ba to other mga barangays that they would also start doing that. Iwag sa kadaghanan. Ug kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!